naataron dire mga kaidol kay magdilip tas tong saging, atong dilipan atong saging mga kaidol. Pwede na sa buta. Sao daghan na kaayo unas mga kaidol. Akong sundang perting hamula kay wala man ako ni mabaid. Pero okay lang, dulot gyapon ni mga kaidol. Mo ni kinabuhi og farmers mga kaidol. Dito sa Picas area kay murag pati taga-asa diri ang unas. Ato ituyok ning kamera mga kaidol. Diri ta mga kaidol oh. Diri kana tanggalon ta na diha. Itong ayos to kamera. Sa mga kaidol ha. So na to diri. Ate Manon ni atong sagingan mga kaidol kay ug dili maguna to ni Ate Manon mga kaidol. Dili ta kakita og tarong nga bulig sa tong saging. Gusto maguna ko mga kaidol nga akong saging murag ko gyud ang iyang bulig mga kaidol. Muna hingluan gyud ni nato. Nanir ni mga kaidol. Pagpasan. Ni kinabuhig farmers mga kaidol. Ang kinimangkon nga magsagingan ka mga kaidol. Kailangan Ate Manon jud nimo siya. Di basta-basta ni mga kaidol kay dako ni napa dito. Napag dito mga kaidol. Nay mga gagmay diha kung kita no mga kaidol ra oh. Toyok ta mga kaidol ha. Oh, ra oh. Oh diha, sagingan pa diha. Dito sa Picas. Oh dito. Da. Oh. Di ba? Nara dito nagagmay dito mga kaidol tara oh, mga bagong tanong mga kaidol oh. Oh diha, nabagnutan na wala pa malihok. Og maura to. Mga kaidol, daghang salamat sa inyong suporta mga kaidol. God bless inyong tanan. Bye-bye.